Ano mga kapamasangil ako mga higala nga nagdawat ko kag tatasala pamatud-in ninyo grabe po nang pasangila mga higala. No, makita man yung nag-post na ko da pila gyud kuno ang nadawat nako. Ya katong naghisgot ko mga higala kalabot kang Marcos gyud nang pugog nagdawat kuno kog bayad mga higala gikas mga Duterte. Karon mga higala nga niingon ko mga igsoon nga well, dapat si Tata Sala maimbestigahan. Nga naman, isog man siya atong mga panahon mga kalakaron. Muanam-anam naman siya balising. Pero dapat siya imbestigahan mga igsoon. Pero naingon ba ko, pag gusto ninyo mo ingon ko nga, si Tata Sala yung kriminal, di ba na pwede na ko iingon oy? Nga naman, judge ba ko? Kung ingon, pwede imbestigahin na tanan. Pati si Mark Cagas, imbestigahin na. Pati na mga Cagas, imbestigahin ninyo na dihan na mga Cagas, mga naman. Even mga higala ng mga Cagas, ang isa sa katong ilang inahan may higala si Didi Cagas. Nakabikil to ni Anheng Cap, Dudong Bukol sa una may higala 6 years ago. Bullseye! Diba? Bullseye! Nagkapahimog karsada na may higala sa 3 de Mayo, nag-turnover si Didi Cagas mga higala, asawang Dudo Cagas may soon. Nag-turnover mga higala ako. Ang giing na niya sa Kapitan Bukol. Wala din yung kapitan kay nagmina. Niya ni kalit og tunga mga higala sa Kapitan Bukol. Diba? Nagka-reconcile naman itong katrabaho. Wala kita kahibaw. Wala ginaingon ako mga igsoon. Hindi ka ka-pinpoint anig. Anong gusto man ginin nyo nga. Iduot na ko ng tao mga igala. So, iabag mo niya. Isan kay ka mamasangil og tao mga igala. Pero ako mo ingon nga, we cannot say either guilty or not guilty. Wala na sa ato mga higala. Kung ako'y napigan niyo eh. Nangandoy ta mga higala nga makabot ng hustisya ni Kapitan Tata Dudong Bukol mga higala. Aron niya, intawon, makapahulay na skalinaw. No, makapahulay na skalinaw. Og bas lami gani diha. Ang kadtong tanan mga higala nga gihisgutan ni Kapitan Dudong Bukol, imbestigahan to. Kadtong mga korupsyon, tanan di mga higala, imbestigahan yun, larason. Mga katropa. Bullseye! Bullseye!